Good morning sa tanan. So welcome sa Tara, Kape with God. Di na itong paghisgutan kadali ang pulong sa atong buhi nga Dios. So nining buntaga ato ang paghisgutan kadali ang 2 Kings chapter 19 verse 1, no? Then ato kining giuluhan og the right response when facing difficulties in life. No kay musugotag sa dili mo agi ug mosinati magyud ta og mga kalisod o problema sa kinabuhi, no? So ang pangutana karon, how do we face difficulties in life? How do we face difficulties in life? So doon yung mga tao nga kung naa sila problema nga too much to bear para nila, ay mga tao bitaw nga masukanon kayo, kanang isog. Bisag wa kay labot sa iyang problema, pero apil ka sa iyang kasuko. No, na mga tao ingon ana. Naapoy mga tao nga maghubog-hubog dayon, no? So dili siya maayo. Nagatubang na gani kag problema, imo pang sakiton imong lawas. Naapoy mga tao nga extreme kaayo na maabot sa punto bitaw nga maghikog sila tungod sa kasakit nga ilang gibati, tungod sa emosyon nga nang hinubra nila. No, so managlahi ang response nato kung moatubang ta og mga problema or difficulties in life. Pero unsa ba ang atong makita karon nga gitudlo sa tua sa 2 Kings chapter 19 verse 1. Sumatud pa dinhi. And so it was when King Hezekiah heard it, that he tore his clothes, covered himself with sackcloth, and went into the house of the Lord. So si King Hezekiah, sa dihang nakadungog siya og balita gikan sa iyang mga gikan sa iyang mga sakop sa iyang mga tao kabahin sa gisulti sa Rabshakeh, usa sa gipadala sa hari sa Azariah nga si Sennacherib aron sa pag-relay sa message, no, ngadto sa hari ug ngadto sa iyang katawhan. Gibati ni King Hezekiah nga sobra kaayo ang kalisod, ang burden nga iyahang gibati nining higayuna. So ang iyang gibuhat matud pa dinhi, when King Hezekiah heard it, sadeng nadunggan niya, no, ang tanan nga gipanulti sa Rabshakeh, that he tore his clothes, covered himself with sackcloth, and went into the house of the Lord. Sa ato pa, iyang gigisi ang iyang biste, ug nagtabon siya og sackcloth, ug niadto siya sa balay sa Ginoo. Sa ibot pasabot niya. Ato makita nga diin, nagpaubos si Haring Hezekiah atubangan sa Ginoo. No? Nagpaubos siya. Atong makita ang naigsoon nga kung naatay problema o kung misinati ganitag mga difficulties sa kinabuhi, dili rason nga maghubog-hubog dayon ta, dili rason nga kasuk-an nato ang ibang tawo, dili rason nga putlo nato ang atong kinabuhi. Okay? Dinhi gitudlo sa tuwa nga kinahanglan tang moduol sa Ginoo, kinahanglan tang mo-surrender sa Ginoo. Kinahanglan atong i-surrender nga sa Ginoo ang atong mga problema, ang kasakit nga atong gibati, no, kanang naasulod sa atong kasing-kasing, sulod sa atong dugan nga bugat kaayos tanan, kinahanglan ato na siyang i-surrender sa Ginoo. Og tugutan nato ang Ginoo nga mutabang nato. Atong pangayoon sa Ginoo nga tagaan ta niya kaalam, kalig-on sa pag-atubang sa mga problema. O tagaan ta niya katin-awan sa atong kasing-kasing ug gunahuna. Dili itong maguno na bitaw ta bautan. Kay ang problema musugot tag sa dili moabot gayud na sa atong kinabuhi. Musugot tag sa dili moatubang gayud kitag nagkarinlaing matang sa mga problema. Parte og lamas na siya sa atong kinabuhi. So ang Dios ning butaga nagtudlo kanato nga na ako nga kaduulan nimo, na ako nga kasandigan nimo. Mao na ang gusto ipaabot sa atong Ginoo.
no? Ang rason nganong ang rason nganong nga nagtuo ta sa Ginoo tungod kay nagtuo ta nga superior siya nato, nagtuo ta nga kung naata sa panahon sa problema, panahon bitaw sa nga nang despair na kaayo ta, natay kaduulan, natay kasandigan. Ug mao na nga atong Ginoo. Hinumduman nato mga igsoon nga ang atong Dios nahigugma nato pag-ay. Gihigugma ta sa atong Ginoo. No? Kana pa lang masayod bitaw ka nga nahin nagugma nimo, kiligon na ta, di ba? Di ba kanang mingon nga hala, nagugma ba yan nimo si kuan? Imong paminaw, malipayon ka nga wa ka kasabot ngano naay kalipay sulod sa imong kasing-kasing nga gikilig ka nga lami kay imong paminaw kana bitaw bisan og bisan og 50-50 ni atong hitsura, no? Pero makabalo bitaw ta nga naay nagugma nato. Paminaw nato gwapa ta, paminaw nato gwapo ta. Paminaw nato importante ta. Ingon ana ko ta sa Ginoo igsoon. Unsa man kadako sa atong mga problema nga giatubang, bisan pag mingon ta nga hopeless ta, na wala natay mahimo, munay panahon nga moduol ta sa Ginoo. Munay panahon nga muluhod ta atubangan sa Ginoo ug mingon ta, Lord, ikaw nay bahala nako, ikaw nay bahala ani. No? Wala man ko'y mahimo. Pero nasayod ko nga naa ka, nasayod ko nga gamhanan ka. I'll trust your process. Salig ra ta sa proseso sa Ginoo. No? Salig ra ta niya. Usultihan ta mo si King Hezekiah, wala siya mapakyas. Sa iyang pagpaubos at tubangan sa Ginoo, sa iyang pagampo sa Ginoo, sultihan ta mo wala siya pakyasa sa Ginoo. Matod pa sa chapter 19 verse 35, no? Atong makita nga dihin ang Dios naghatag og kadaugan sa kinabuhi ni Haring Hezekiah. Ug mausab ka na ang pagabuhaton sa Ginoo sa atong kinabuhi. The right response when facing difficulties in life is to surrender it all in God's hands. To kneel down in God's presence. Muluhod tas iyang presensya, muluhod tas iyang tubangan. Atong i-give up, atong i-surrender ang tanan diha sa kamot sa Ginoo. Believing that God will intervene. No? So padayon ta sa atong pagtuo, padayon ta sa atong pagpangalaga. Moabot man ang panahon or kung naa ka nagatubang kag problema karon igsuon. Hinamdom yun ang Dios nahigugma kanimo. Ug naa siya anda maminaw nimo. Naa siya nga anda mo duyog nimo, uban nimo. Mohatag nimo kaalam ug kalig-on aron ka makapadayon sa imong kinabuhi. Okay? So manghinaot ko nga ang Dios nakikistoryahanay kaninyo ninig buntaga o ang Dios magauban o magapanalangin kaninyong tanan, no? So daghang salamat sa inyong pag-uban, sa inyong pagpamati sa ato ang pagtuon karon sa pulong sa atong buhi nga Dios. So daghang salamat kaninyong tanan o mga pili ta ninyo. Kita-kita ta balik ug mapuhon sa tara, Kape with God.